Pasidaan mga kapuso kay ang musunod, usa ka sensitibong balita kanyo makita. Ani ay 2 anyos si batang babae sa Calbiga, Samar ang kritikal karon ang iyahang kahimtang human tabangi sa pagpaak sa upat ka mga iro. Anang report ni Mark Reggie Abelia. Salamat na lang sa iyong ligaamon ko niya naman nag-pulse nga. Igo na lang sa pagpanawag og tabang ang inahan sa biktima nga si Jeneline Mabayhan, 22 anyos sa gidangatan sa iyang 2 anyos nga anak. Kritikal karon ng kahimtang sa 2 anyos niyang anak nga babae, human tabang ipagpaak sa upat ka madagkong iro sa barangay Timbangan, Calbiga, Samar sa miaging Sabado. Ang biktima giila nga si alias Maika, 2 anyos og nagpuyo sa nahisgotang lugar. Ang upat ka iro nga nakapaak anaa sulod sa ilang pribadong luna, dapit nga iya sa usa ka 43 anyos. Matod ni Police Colonel Orlando J. Aloro, investigador sa Calbiga Municipal Police Station, nga pasado alas 3 sa hapon sa Sabado, milugsong ang inahan sa bata paingon sa Calbiga proper aron mopalit og mga groceries. Samtang ang iyang 2 anyos nga anak gibilin sa apuhan ni ini. Apan tumunod ka na yung bata sa nanay. At tapos nakalayo na yung nanay, siguro yung bata, naligaw na, napunta na doon sa farmland ng owner ng dog. Around 4:30 p.m. na, doon na nila na-discover sa area na may piggery doon, may open field, nandun na yung bata, marami ng sugat. dugang ni Aloro nga wala masayod ang tag-iya sa pribadong luna nga aduna na daday nahitabong insidente sa iyang dapit. Malayo po yung bahay ng owner at yung farmland niya. Meron pa pong nakarin pa rin. Kaya hindi siya aware na meron na palang incidente doon. Giangkon sa tag-iya nga dili updated sa anti-rabies ang iyang mga iro. Happy tibok lawas sa bata, nakaangkon og samad pinaakan, nagrabihan ang samput ni ini. Anaa karon sa Eastern Visayas Regional Medical Center ang bata aron magpatambal. Abagahon sa tag-iya ang galastuhan sa ospital. Apan aminado nga kuwang ra kini, maong nag-abot-abot ang tamang pinansyal alang sa bata, pinaagi sa gipasiugdahang donation drive sa usa ka nagpakabanang tawo. Samtang karong buntag lang, gi-turn over na sa LGU ang upat ka mga iro aron ipaubo sa obserbasyon. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Misdak.